Daniel 5. Unya naghimog dakong bangkite si Hari Belshazzar alang sa usa ka libo ka mga kadagkuan ug nagkig-inom siya uban kanila. Sa dihang nakainom na si Belshazzar sa bino, gipakuha niya ang mga galimiton nga bulawan o plata ug nga kinuha sa iyang amahan nga si Nabucodonosor gikan sa templo sa Jerusalem. Iya kining gipakuha aron maoy paimnan sa mga kadagkuan sa iyang mga asawa ug mga puyo-puyo. Busa gikuha ang maong mga galamiton nga gikan sa templo sa Dios ug gigamit kini sa hari, sa mga kadagkuan sa iyang mga asawa ug mga puyo-puyo sa ilang pag-inom. Nag-inom sila ug gidayeg nila ang mga Diyos nga bulawan, plata, bronse, puthaw, kahoy ug bato. Sa kalit may kamot sa usa ka tawo nga misulat didto sa bungbong at bang sa suga ug nakita kini sa hari. Nang luspad ang panagway sa hari ug gibati siyag kalisang, nawad-an siyag umoy ug nangurog ang iyang mga tuhod. Misinggit siya nga ipatawag ang mga may anting-anting, ang mga maalamon ug ang mga astrologo. Giingnan niya sila, kinsa gani kadtong makabasa sa maong mga pulong nga gisulat diha sa bungbong ug makatug-an kanako sa kahulugan niini, pasuluban kog sapot nga harianon, pakwentasan kog bulawan ug himuon kong ikatulong labing taas nga opisyal sa akong gingharian. Busa ang mga taong maalamon miduol sa hari, apan dili sila makabasa o makatug-an sa hari kung unsay kahulugan sa maong mga pulong. Busa nabala ka pag-ayo ang hari ug misamot siyag kaluspad ug nalibog usab ang iyang mga kadagkuan. Sa pagkadungog sa reyna nga inahan, sa panagsultihan sa hari ug sa mga kadagkuan, misulod siya sa lawak nga gibangkitihan ug miingon, mabuhi sa kanunay ang hari, dili kaangay nga mabalaka. Dinhi sa imong gingharian ani ay usa ka taong gitugahan sa espiritu sa balaang mga Dios. Sa panahon nga naghari pa ang imong amahan, nasuta nga may talagsaon siyang panabot o kaalam nga sama sa kaalam sa mga Dios. Tungod niini ang imong amahan naghimo kaniya nga pangulo sa masalamangkero, sa mga may anting-anting, sa mga maalamon o sa mga astrologo. May talagsaon siyang katakos kahibalo og panabot sa paghubad sa kahulugan sa mga damgo, mga tanghaga ug mga problema. Siya mao si Daniel nga ginganlan sa imong amahan og Belteshazzar. Ipatawag siya aron tug-anan kaniya sa kahulugan sa mga pulong nga nahisulat diha sa bungbong. Busa gipakuha sa hari si Daniel ug giingnan, ikaw ba si Daniel nga usa sa mga binihag sa akong amahan gikan sa Juda? May nagtaho kanako nga gitugahan ka sa espiritu sa mga Dios ug nga may talagsaon kang kahibalo panabot ug kaalam. Gipatawag ko na ang mga maalamon ug ang mga may anting-anting aron basahon nila kining mga pulong nga nahisulat ni ining bungbong ug tug-anan ako nila sa kahulugan niini apan wala sila makahimo. Apan nakabalita ako nga makahubad ka kuno sa mga tanghaga ug makasulbad ug mga problema nga sama niini. Kung makabasa ka gani niini ug tug-anan mo ako sa kahulugan, pasuluban ko ikaw sa bisting harianon ug pakwentasan ko ikaw bulawan ug himuon kong ikatulong labing taas nga opisyal sa akong gingharian. Unya mitubag si Daniel, dili kinahanglan nga gantihan mo ako,
ihatag na lamang kana sa uban apan basahon ko ang hisulat ni ining bungbong ug tug-anan ko ikaw sa kahulugan niini. Kamahalan ang Dios nga labing halangdon mo'y naghatag sa imong amahan ug gingharian, gahom ug kadungganan. Tungod sa talagsaong gahom nga gihatag sa Dios kaniya, nangurog ug nalisang kaniya ang katawhan sa tanang nasod sa kalibutan. Ang gusto niyang patyon, gipatay niya og gisayloan ang gusto niyang magpabiling buhi. Ang nahimut-an niya iyang gipataas ug iyang gipawos ang wala niya kahimut-i. Apan sa dihang nagkagarbuso ug nagkabangis na siya ug nahimo nang mapalabi-labihon, gihukasan siya sa Dios sa iyang pagkahari ug gihatag ngadto sa laing tawo ang gahom nga diha kaniya. Gihinginlan siya gikan sa katilingban ug ang iyang pangisip nahimong sama sa pangisip sa mananap ug nagpuyo siya tipon sa mga asno ug nahisama na siya sa baka nga mukaon og sagbot ug mahumod sa yamog hangtod nga miila siya nga ang Dios di ay nga labing halangdon mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tawo ug maoy angay magbuot kinsay iyang paharion niini. Ug ikaw, Belshazzar, nga iyang anak, wala mapaubsanon bisag nasayod ka niining tanan. Nagpasigarbo ka hinuon batok sa Ginoo sa langit ug gipakuha mo ang mga galamiton sa iyang templo aron tagaya nimo sa bino sa imong pagpakig-inom uban sa imong mga kadagkuan, mga asawa ug mga puyo-puyo. Gidayeg nimo ang mga Diyos nga bulawan, plata, bronse, puthaw, kahoy ug bato nga dili makadungog o makakita o mahibalo apan wala mo hinuon pasidunggi ang Dios nga maoy naghatag kanimo kinabuhi o sa imong kadato. Ang kamot nga imong nakita nga misulat niining mga pulong nga gikan kaniya. Ang mga pulong mao kini: Mene, Mene, Tekel, Tekel og Parsin. Mao kini ang ilang kahulugan. Mene, giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw nga magpabiling kaingon nga hari ug natapos na kini. Tekel, gitimbang ka og nakaplagan nga kulang sa gibug-aton. Parsen, gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa taga-Media o taga-Persia. Unya mimando si Belshazzar nga bistihan si Daniel og harianong bisti o pintasag bulawan. Mimando usab siya nga pahibaluon ang katawhan nga si Daniel mauna ang ikatulong labing taas nga opisyal sa gingharian. Niadto gayong gabi una, gipatay si Belshazzar nga hari sa Babylonia ug maoy mipuli kaniya paghari si Dario nga taga-Media nga 62 na ang panuigon.